Now is the time for bold. Kisa maka. Sa ako mga part, nag-start ko as a director, writer, and producer. So, based pa ko ito sa Manila. Gahimo pa ko ito mga Tagalog indie films niya. After mga pila ka tuig ito ni Maling ko sa Cebu. Ako ito kanang Bisaya na akong ginabuhat ng mga salita. Pero di nag-i siya ka ng exciting, hindi nakulbaan ba? Maragdaanan naman ka na. So pag story con, okay ra. Isultin ako sa mga artista o sa ilang mga characters. Ang kwan lang, as an actor. Okay, moment, di man ko ka ng para na sa ubang nga nag-start sila as an actor ng batanon niya. Pagkaman nahimong director, producer, ako na director, bali akong story. Nagkuhan ko ka ng director ko, producer, writer, then later on for a very funny reason nahimo kong actor sa Bomba Films, and it has always been my secret dream nga mahimong sa adult film star, and ano siya nahimo ng tinood with na Unhan. As an actor, mas nakasabot ko sa feelings sa mga actors nga naka-work na ako before, na time nga maglisod sila kanang tanaw sila ni karon. Nakasabot na ko nila. Yan na time nga maglisod kay sila, pero dali naman siya. Okay, director mo ko. Walang kanang happy kay ko. Kaya katong gibuhat na ko itong mga bed scenes ko. Kanang enjoy ko kay pag una nagunaw na ko nga basin may lang ko story ani. Kay murag dream na ko. Kina may mga yan nga stories mga porn stars, mga adult film stars nga. May lang sila storya niya. Pag nang-apply sila niya, pag start na nila sa scene, wala na. Or wala na, ni-iik na. Sa ako, pagkuhan ako sa scenes na mo ni Aya, ni Alexa ka mga leading ladies na ako, na-excite ko maayo. Dili ko baka na-excite ko. Or niinit ko. Ano mo to, pagkuhan ako sa scenes, nag-command ko sa akong camera woman, tanang staff, tanang mga tao sa scenes, sa set kay mga babae. Kaya aron bitaw dili kon ma-awkward sa akong leading ladies. Wala na, nalipay ko. Sige ba na ako. Pag ako, wala tangtang sa sina. Wow, yeah, bomba star, bomba. Wala na nahadlok. Wala pag-ingon sa akong cameraman. Sige, direct, go na ta. Sir, sa road na. Sige, go na. Klaro na sa camera. Pag yun niya, sige, action. O, tangta na. Itsu na, walay ka ng murag ka ng good ba niya. Ako gingiyungan si Aya tungkol sa scenes ano pa nga. Sorry Aya, wala ko na kanang na kulbaan ka nang na-excite with my so, sige, okay na. Copy, boss. Terminate, Sandoval. Unhan, my first ever movie. Imagine, a woman na walay experience same like enani nga movie. Makaingon ko ato, is this okay? Sakto ba? Pero ang tanan-tanan dadto like Rod Maceda, si Tita Ophelia, tanan dadto ki-comfort ko, tudluan ko. They are always gentle, supportive. Syempre, wala pa ko experience, but naadyo sila permente. Dili jud malimtan ang amuang bondings, na dadto ang mga grabing katawa, mga struggles sa usahay na ginagmay. Syempre, di jud na siya makalikayan. And ang gusto na ko dito, hindi na ko malimtan is katong unsa mi ka cooperative sa usag-usa. Unite kaayo, family, just to be perfect this movie. Pandemic, wow, di ba? Makaingon ta,
Oh, grabe. Nabuhat nila? Yes, nabuhat na mo. Because we are family, we unite, at di dudyo malimtan nga experience. Dili ko mo to wala kakibaw sa akong nagian. Dili ko mo to wala kabalo ang daklan. Sa akong nagian sa akong kinabuhi. Gitrain ka sa daklan. Nausab ka. Unsa may gusto nimo metabo? Gusto kong mabuhing normal. Si Aya, ano siya kanang na-surprise ko ni Aya kay kanang wala na siya ni undergo kanang grabe kay nga workshop pero for a newcomer like Aya, first time niya ni act sa camera, dali siya i-direct kanang musulti ka nga ayaw tanaw sa lens, dili ka agi mo ni atong anggulo ko. She's a very natural actress, I can say. Makita bitaw niyo sa film, di ba? Kanang nasa emosyon, daghan kay siya kanang daghan kaayog kuan si Aya kanang sa Tagalog pa ng hugot. Daghan kay siya kanang makuha ng emotion, like mo ni ang scene niya, gilagot ka. Dali kay siya i-direct. Even si Miss Ophelia Enriquez katong ni play sa character nga Miss V. Of course, credits also sa ubang cast sila Jojo Habagat, Natasha Mamalin, King Alexa Vergara, and also King Ivy De La Fuente. Sa mga naka-work na mo sa set, katong mga ni-assist na mo akong mga camera women, good sport kayo sila. So, yeah, okay kayo sila ka-work na. Walay labad. walay nahimong labad sa ulo aning mga artista nga na naka-work na ko diri sa Unhan. Na ba? Nya katong pag-shoot na mo sa beach, happy kay ko adto kay hapsay ra kita na limang ka ng pandemya, lockdown, grabe kayong restriction sa lihok sa mga tao. Pero nabuhat na mo. Ako mutuo man ko ng law of attraction nga kanang git naka-align juga nang mabuhat kina nimo. Oto lipay kay ko kay hapsay ra kay siya. Wala siya kanang dili labad katrabaho silang Aya, sila Miss Ophelia, sila tanan, sila Natasha, sila Jojo, sila Alexa. Smooth kayo. Asa mga sa mga dream come true kayo sa ako. For once tagaay ko kwan kana ang marag-set gani nga walay pabadlong kay sa mga naka-work na before na yung mga pabadlong malate, wala magbasa sa script, very unprofessional. So silang Aya, ang ubang cast, professional kayo sila. So malipay ko as the producer, director, and creator of Unhan. And of course as the lead actor of the film, or support lang ko ni Aya. This is the first Visayan Bomba film. And gishoot na mo ni siya pandemic. Wala to nagbuhat sa other films, right? And proud me kay kani nga mo ang gipangbuhat is like, 'di ba? Unsa ka kuan? Unsa tawag na to ani kaning Cebuano. Grabe ka conservative. But kami amo to siyang gibuhat. Makaingon ang makita, hala, kibuhat na nila, kibuhat na nila. Di sila nahadlok, di ba? Lahi-lahi ang mga utok sa mga tao karon. Unsay kuan nganong unsay kalahian aning Visayan Bomba Films sa mga Tagalog Bomba Films? Well, I can say nga mag-stand out siya kay bag-o man niya, daghan man sa mga sa generation karon masay kalibutan sa nang bomba unless na-introduce na sila, diba? And I think because of Unhan kaning Visayan Bomba film, some of them might have been doing their research na nakita na nila nga okay bali na ang bomba films. Ako man good kanang bata pa ko na exposed ko sa information about Bomba Stars, like sila George Stregan, silang George Stregan o si Kuan, sila isa siya kanang katong nagdasa ako ni sa Planet Woman to siya sa Darna ni Vilma Santos. Dagan-dagan sila mga Bomba Stars.
kuan kanang dili siya funded sa kanang dako nga production sa Manila film production. Kay kanang kita kay ba mata karon nga naay mga indie films manggawas sa Manila, Tagalog siya. Pero funded na siya sa mga dagko nga mga film production. Kanang bitay audition nila, or maybe not funded but naay mga tao nga under amo na sila gyapon. It's the same people nga ga-produce kay makita man mo sa credits. So kani what makes it different from Tagalog bomba movies or sexy movies or bold films, Bisaya siya. Unya kung gyud pure Bisaya, ya ang production namo inato dili ra gini siya sa Kabisayaan. Ya kibaw man ta nga ang mga Bisaya, especially dito sa Cebu, tibok Kabisayaan, conservative kay na. Atad naman siguro itong mga Pilipino na matanog mga sexy movies sa mga Tagalog, di ba? Trish. Trish, right? Okay. Suzanne. Unsa ni foreplay? Namagod yung mentality nga dili ka i-consider nga legit. Kanang ilang term nga kanang ilang ginagamit nga legit daw ba. Dili daw ka legit nga artista or legit actor actress kung wala pa ka mugawa sa mga salida sa kanang dagko nga network sa Manila. Mao man gina sila kung wala pa ka ni gawas ani nga channel, dili ka artista. Mao na napod sila mentality nga kung makadaog na daw kuno kag awards kanang best actor, best actress, best supporting mo yan sila nga kuan kanang isa ka nang tunay na artista kay mo gana siya ang murag kanang colonial mentality nga ang kadaghanan sa mga artists diri sa Kabisayan, they always have this kuan kanang way of thinking kailangan mo adto kog Manila, doon ako magiging artista, mapapansin ako. So matagaan mo sila break diri, mulugpa mo kuan na kana magpapansin na sila sa kanang mga production nga they always think nga tinuod ka nga artista basta dito ka sa Manila, pero dili kay murag local lang ka. I think we have succeeded. Groundbreaking nga nahitabo karon sa film industry, especially diri sa Bisaya film industry. Kay kung good ka ng Bisaya siya it's bomba, conservative ang mga Bisaya. Naa diri ka ng kuan nga kanang kasagaran gid diri maghimog short films. Dili na sila mo full length. Short films gina. Kasagaran pa gyud kanang naay mga festivals like Sinulog Film Festival, mga na kung naay mga nga event at sila magbuhat og salida kay mamaya i-appeal nila sa competition na hoping ma-expose sila sa ubang mga movie outfit niya, i-fund na ang ilang ubang pang mga projects. But I don't want to think that way. Gusto na ako himuon nga pwede ka ma-mainstream diri sa Kabisayan without going to Manila nga. I think the break na namo nga kuan. It's been annihilated kaya siya nga way of thinking kung adto ko sa Manila para maging artista talaga ako dire, because you don't have to fly to Manila para mahimo ni mo yung gustong buhaton as an actor. Dire lang ka, so okay na, di ba? Basta nindot ang kuan, ang concept, nindot ang cinematography, okay ang imong mga ka-work. Rian, timan dili ka angay mo salig sa bisan kinsa, salig lang gyud sa imong kagulingon. Ang mga Tagalog movies since the 70s pag-start sa Bomba Films, then Bold, I don't know, I'm not sure kung sa una, Bomba, then Pene, then Bold, then nahimo na siyang kanang sa to katong ila ST katong ila Gretchen Barreto, ilang Cristina Gonzalez, kitsa pa to sila ganito sila nga mga kuan ST movies to sa una. Then nahimo na siyang TF Films katong ilang Rosana Roses na Priscilla Almeida, Amanda Page.
Then nahimong agon to sexy movies na tan-aw nila ilang gitawag ato at tong time na nilang Aramina ug kwan ni Maui Taylor, Katia Santos. So kana since the 70s up to this point nga karon na nasa yung mga pa-sexy nga salida ang mga production sa Manila, mga Tagalog, wala na ibaguan na kay kibaw naman ta nga kaya na nila buhaton. Naman sila pondo, naman sila kwarta para ika-produce na. Kaya accepted na yun na okay, sexy movie ano siya. Kaning binisaya nga sexy movies bomba bag-o siya kay na break man gud ang rules mo na. I think that's what makes it interesting. And pasalamaton kay ko sa mga Hollywood podcasters nga gi-review mi nila taga-amig mga lain-lain daghang reviews sa internet. Thank you day kayo. But this is not Tagalog, and I couldn't figure out what this was. And apparently it's from the Visayan sector, like the Cebuano sector, because it's Spain's influence of this colonial Spain era, and so the Cebuano Visayan is the language they are speaking, and most of it is kind of Philippine-English. We'll say that. Yeah, it's a mix of the two, and this movie claims to be the first Bomba film from that region. And I'm like, what is a Bomba film? I will agree to whatever that is. I also agree to whatever that is. And I looked at what a Bomba film is, and it's basically just like a softcore sexy film. Oh. Like pink films in Japan, but they were totally pornographic. Yes, because for a long time, it was illegal to even have those types of films in the Philippines, in this area specifically too. And I don't know if they're still illegal. There's definitely still controversy around having a film like this. To be completely transparent with the audience, it's very conservative for being softcore. We'll say that. Mm-hmm. Anything that is pornographic at all, or just has explicit sex scenes, they're either filmed in stills, or it's just heavily implied that that's what's going on, and it's not very explicit at all. Na ang reason ako mo na siya nag-decide kung may mag-bomba film kay gusto na ako ma-realize sa mga kabisayaan nga dili ra ka mo buhat og salida tungod kay naay film festival. Ug dili ninyo dapat ikahon ang inyong kaugalingon nga tungod kay mora ni siya ang genre ay hatag kay para like kanang very religious or conservative. Mora nila mabuhat so tungod kay conservative man kayo ang culture, then nakakahon na ang mga filmmakers. Kailangan sundon nila sa script kana. Then most of the time short films ang ilang i-produce. Gusto na ako ipakita sa uban nga kaya na ito mubuhat og kanang full length movie. Diba? Bisag pandemic naigawas din mo. So, murag dako kay ni siya nga achievement para namo ni Aya kana. Thank you kayo Aya, ni Tita Ofelia, ni Natasha Omamalin, Jojo Habagat, ni Ivy De La Fuente sa ubang mga nitabang tanan para matibuok ni nga film. So Rod is the main he's the main force behind this movie, right? Yes, he's probably director, writer, and I believe he stars in it as well. Yeah. So I will say though, there's like a charisma about Rod. Labi na si Rod Maceda. Siya ang isang best man. He is a best friend, supporting actor, gentle, and helpful person. Di lang siya ang director pero bilang big brother siya siya nako. Naa siya there all the times, up and down, naa siya perminti ko niya kanang tambagan sa kong buhaton. Syempre family nami. And like Tita Ofelia, siya ang nag-inusara na sa among health. Kung sa among buhaton, kailangan mo ni among buhaton, saktong tulog. Then, night times na magdala siya og katong mga acupuncture. Like, katawanan kaayo katong moment na part na katong patyo na nako ang katong rapist. Before may nag-shoot ato, nagtagbaw jud ni tangtang ni Rod atong mga needle sa among mga naong. Nagkatawa mi na, unsaon na to ni pagtangtang? Hindi kabalo kay natulog si Tita Ofelia, so dili na mo siya ganahan amo siyang tandugon, natulog. Just like katong
Nagtagbo, tangtang sa mga needle niya. Pag-aran ako sa kong isa ka needle, hala, nagdugo! Tapos, nagkatawa siya, kasi normal lang. So, okay na naman siya. Tapos, katong nag-shoot kami sa movie, relax. Well, perfect ka talaga. Kanang happy kay ko na ilhan ako sila. Kasi naa sila dala permanente. Supported kay sila. Ako man tong sa grupo na ako ra ang wala experience. Pero nahisabot ra sila. Mo di na ko malimtan og best nga experience is kanang family me. Bisag dili mi in related to blood. Akong favorite scene diri sa Unhan. Katong sa dagat, katong ni eskapo sa presohan silang Rian og si Miss V. Tanan favorite jud na ko nga scene. And the best scene sa ako is katong part na Hi guys, this is Rod Maceda. Aya Sanada once again. Iawhag ko kamong tanan nga motan-aw Sana Unhan Innocent Trader. Streaming na siya. sa Cine 800. Mag-message lang mo sa Bisaya Bold Films official Facebook page or nako mismo, mag-email mo para makapalit mo sa ticket. I hope na makita-kita ta diadto pagbalik sa pagtan-aw.